May adlaw nga kaigsunan ko na ni Kristo, karong adlaw ako lang hisgot-hisgot gamay kining argumento sa atong igsuon nga nakakaroon sa laing pagtuo nga matud pa niya nga ang ipakahuway gyud sa Kristiyano adlaw yun nga Sabado kay mao na gibalaan sa Ginoo. Makaigsunan ko na ni Kristo kung maghisgot na ng pagsunod niya ng adlaw ipapahulay wa adyoy makasunod niya na kay diha sa Exodo 35 versikulo 3 ultimo kani paghaling og kayo bawal pa niya sa nato na mga pasmo na nagita maghaling kini man makalungag. Mao na mga igsoon nga wa di nakasunod ana kay kini atong mga kaigsunan karon nga nagisimbang Sabado sigurado mo jud ko nga buntag pa kanito kadlawon pa sa adlaw Sabado magtughong na ni silang mga bahaw. Mo na nga ato dyan yung makita mga igsoon nga ang pagsunod sa adlaw ipapahulay stricto jud kayo. Pero matod pa niya pwede magluto ang gigamit niya nga teksto ang Exodo 12 versikulo 16 nga nagingon diha paghimo kamo og balaang panagtigom 7 ka adlaw sa balaang panagtigom sa una og sa ikapitong adlaw pagluto kamo og pagkaon para do na moy makaon. So ako sing gipangutana og unsa ni siyang unang adlaw? Ingon siya Sabado. Yang ikapito, Sabado gihapon. Pila di ka Sabado ang suod sa kasimana? Matay mo rin maglisod man tag sabot na ni mga tawhan na mga igsoon. Kay klaro na kay tanan nga doon ay mabasa ang unang adlaw nga Domingo gyud na kay Sabado man ikapito. Hasta ang unang adlaw himuon gyapon lang Sabado. Mao na nga lisod yun ni kay sabto ng mga tawhan na. Gani diha sa suwat sa Levitico 23 versikulo 7 nagingon sa dang Ginoo nga paghimo kamo balaang panagtigom sa unang adlaw sa semana. So, gibalaan gihapon sa Ginoo ang unang adlaw sa semana. Og diha sa Levitico 23 versikulo 36, mingon na po ng Ginoo, sa una og sa ikawalong adlaw pagbuhat kamo balaang panagtigom. Unsa man ning una ug ikawalong adlaw? Ang una Domingo, ang ikapito Sabado, ang ikawalo Domingo gihapon. So, sukad pa sa sinugdanan, gibalaan na sa Ginoo ang adlaw nga ang unang adlaw sa semana nga mao nga Domingo. Kay mao kini siya ang pagsugod sa Ginoo sa mga buluhaton sa pagbuhat niya sa kalibutan. Mao kana kitang mga Kristiyano ato kining gibalaan kay mao kini siya ang day of creation og samot na nga mausab kini ang day of resurrection. Mao kana mga igsoon sa unang adlaw sa semana sumala sa San Mateo versikulo 28 versikulo 9 gisimba si Kristo sa tulo ka Maria. O kunya, pagkasunod semana, gisimba na po siya sa iyang mga apostoles sa adlaw gyapong Domingo didto sa Galilea. Nga atong mabasa diha sa San Mateo 28 versikulo 17. Mao na mga igsoon nga dili lang kay sa ikapitong adlaw magbalaan ang mga Kristiyano, kundi sa unang adlaw sa semana. Gani mingon man ang atong mingon man si San Pablo diha sa suwat sa Hebreo 4 versikulo 8 nga kung nahatagan pa ni Josue og kapahulayan ang mga Israelita wala unta magahin ang Ginoo og laing usa pa ka adlaw. Nya mingon na po sila ang lain kunong usa ka adlaw Sabado gihapon. Delikado yun nilang utok nakapokus yun mayo sa Sabado. Nagingon na ganing Ginoo nga laing usa ka adlaw Sabado gihapon sila ha. Kay kung Sabado pa na mga igsoon sayon na kay nasabton. Mingon tatong Ginoo, mingon tato si San Pablo nga kung nahatagan pa ni Josue o kapahulayan ang mga Israelita, wala unta magahin og maor gyapong adlaw. Sabado lang gihapon. Pero wa jud mingon Ginoo nga Sabado lang gihapon, laing usa pa ka adlaw. Kung ato kaning sabton, wala laing usa pa ka adlaw kundi ang adlaw nga Domingo. Mao na nga manimba tag Domingo oy. Kay ang atong adlaw unang adlaw nato sa trabaho, Lunes man, nya ang ikaunom natong adlaw Sabado. So Domingo jud ting pahulay natong mga Kristiyano. Kay kanang Sabado, Sabat nas mga Hudyo, pero ting sweldo nas mga Kristiyano, ha? Timan-an na to na. Ang Sabado, ting Sabat sa mga Hudyo, ting simba, ting sweldo sa mga Kristiyano. Ambot lang kamong mga Sabadista kung say ting pahuway ninyo, kung say ting sweldo ninyo, nya pero minting kulang na inyong adlaw kay di mo trabaho Bernes sa hapon kay padong mo yung simbahan. Na sige. Padayon na lang na ninyo kung sakto ba na.